Shalom o mayong paminaw sa ato ang mga suki nga tigpaminaw nining maong istasyon dinhi sa 96.1 Voice FM. Ang tanan nga nagasunod gayud nining maong programa, ang pinasahit nga programa dinhi sa Kanginan, ang balik sa kamatuoran. Ingon usab sa tanan nga naglantaw, nag-view karon sa atong Facebook Live. At the same time kini nga Facebook Live mapatalinghugan matag Domingo sa 96.1 Voice FM sa lungsod sa Pamplona. Alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon. Matag Domingo na ugmang adlaw ma-play ni sa 96.1 Voice FM kini atong live mga igsoon o kahigalaan. Ang ato ang itong gamahan atong gipasalamatan una sa tanan meaning pinasahi na usab nato nga mga buluhaton alang sa iyang kahimayaan mahitungod sa pagpalapnag sa iyang pulong, pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga katawhan nga wala pa nasakop sa maong toril. Ato ang ipahinungod kining tanan alang gayud sa iyang kahimayaan o sa tanan nga nagapatalinghog ug usab sa nagasunod ining mga programa. Akong dako kayo nga pagpasalamat kaninyong tanan nga inyuhang disuportahan kining nga maong programa dinhi sa Kanginan. O sa tanan nga nagdalantaw sa Facebook Live nato karon, ayaw kalimot sa pag-share, no? Aron ato sa mga papaambit ang mga pulong sa atong langitong amahan mahitungod sa kalawasan ngadto sa atong tagsa-tagsa ka mga friends diha sa social media. Of course, atong Facebook, like, i-follow, dayon i-share, no? Haron nga ato sa mga paambit ang mga balaan nga pulong ngadto sa kanila mga higalaw igsoon. So nini karon nga takna ato ang sugdan kini atong pagisgot-isgot na ni sa kahanginan pinaagi sa usa ka pagampo. Dalaygon ka sa katapusan, langit no namo nga amahan. Tagya ikaw sa amo ang mga kinabuhi, takos ka nga pasidunggan, takos ka nga himayaon sa imong pagkagamhanan, sa imong pagkamahigugmaon nini nga kagabion, nini nga takna karon amo ang gikalipay nga ikaw makig-uban kanamo sa amo ang pagtuon ng sab sa imong mga balaan mga pulong, hilabi na amhang yawi sa hisgot ay tungod sa imuhang balaan nga ngalan. Natunta nga imuhang balaan nga kaalam, langit nun nga kaalam imuhang idihog sa matag usa nga nagapatalinghog nining maong tulumanon, nining maong programa, nining usab nga Facebook Live nga nagalantaw ikaw sa mga blessed nga to kanila nga magahatag ikaw sa langit nga kaalam haron untang imuhang balaan nga mga pulong nga amo ang matun-an nining ang mga takna karon amo gayud nga masabtan sumala gayud diha sa imuhang kabubuton. Dalaygon ikaw sa katapusan, amo ang ginapangayo nga ikaw makig-uban kanamo ug ihatag nimo ang imuhang kusog sa matag usa kaayo sa panglawas, magapahilayo ikaw sa tanan nga mga matang sa balatian, kasamok mga problema among gitugyan diha kanimo ang tanan nga ikaw gayud ang amo ang dalampanan nga makahatag nini og solusyon sa tanan namo nga mga problema nga gihambing karon sa mga naglantaw bisan pa man usab sa nagapaminaw anghan. Among ginatugyan diha kanimo abayawe nga ikaw man ang amo ang dalampanan ug wa nay lain nga ikaw magahatag kanamo sa kalinaw sa among pagpangalagad diha kanimo. Tabangi kami nga amo ang makinabuhi gayod ang paghigugma sa kamatuoran, hilabi na amang yawi sa pagpalapnag ug paghimo pa sa mga buluhaton nga imong isangon sa matag usa kanamo aron sa pagpaambit sa imong mga pulong ngadto sa mga katawhan nga nagapangita sa kamatuoran. Kini tanan among ginapangayo ug ipasalamatan uban sa kapasayloan sa mga sala di lamang sa gamhanang ngalan sa kalawasan sa ngalan ni Rabbi Yeshua HaMashiach. Hallelujah. Dalaygon kayo sa ato ang atong langitong amahan mga higalaw igsoon ini nga takna karon nga ato siyang mapasidunggan pinaagi sa atuon nato sa iyang mga balaan nga pulong. Sunod dunay duha ka bahin nga atong pagahisgutan dinhi, no? Duha ka bahin. Una, ato ang hisgutan kining mahitungod sa pagkwinta sa pista sa semana. Ato ang isaysay
diha kaninyo mga higalaw igsoon kung kanos agyod magsugod ang pagsaulog sa fiesta sa mga semana or Feast of Weeks. Gitawag ni siya sa Hebrew og Shavuot, unya ato apod nga pagahisgutan nining atong panag uban-uban karon nining mga takna karon ato ang hisgutan ang breaking news, no? Breaking news nga nahitabo karon sa Israel nga adunay gipakunsad ang Israel o gitawag nga preemptive attack ngadto sa nasod sa Iran. Atong nasayran nga kining maong duha ka mga nasod best enemy guni sila, no? Best enemy nga nakita nato mga igsuon nga gi-atake karon sa Israel ang maong nasod gumikan sa ilahapod nga pag hatag og dako nga threat sa Israel, no? Nga ilahag yun nga plano a days before na gi-atake sila sa Israel. Doon nagyoy plano ang Iran nga ilahag yung paphaon ang nasod sa Israel. So isip pagdepensa usab sa nasod sa Israel sa maong Prime Minister nga mao si Benjamin Netanyahu, ihag yung giunhan kay dili sila gusto nga ma-develop gyud 100% ang gitawag o nuclear capability sa Iran to destroy Israel. No, so muna atong hisgutan karon ug asa ni siya padulong, ang posibilidad kung asa ni siya padulong atong hisgutan mga higalaysoon in relation sa mga propesiya sa kasulatan. No, so atong hisgutan una ang kini ang mahitungod sa pagkwenta, no? Sa pagkwenta sa kining kapistahan sa mga semana. Ato ang sayron mga higalaysoon nga dinha sa Leviticus 23 mga bersikulo 15 ngadto sa 16 na ay kasuguan diha ang Torah nagsaysay diha nga ang katawhang Israel paihapon og 7 ka kompleto nga semana. Yes, 7 complete weeks. Kunya sa verse 16 imong makita diha nga pagkahuman sa pag-ihap sa 7 ka kompleto nga semana, ang ika-50 ka adlaw diha mao kana ang pagsaulog sa Pentecost nga gitawag og Feast of Weeks. Kanang ika-50 ka adlaw. So kay 7 man ka semana ang ipaihap, sumala sa verse 15. Unya pagka ugma human nga makumpleto gyud ang 7 ka kompleto nga semana, meaning to say that is ika-50 nga adlaw mao na ang kasaulogan sa gitawag og Feast of Weeks, mga higalawson. Ang pangutana diha, kanus aman di ay kini magsugod ang pag-ihap sa unang semana, ikaduhang semana, ikatulong semana, ikaupat nga semana, ikalima ngadto sa ikaunom, ngadto sa ikapito. Kanus amo gid magsugod. Kung imo lang taon ang Torah mga igsuon, atong makita nga ang kasuguan gihatag na siya human sa kasuguan sa Feast of Unleavened Bread, no? Human sa kasuguan. Walay specific kini ang day kung kanus agyod siya magsugod. Kung imo lang tawon ang Torah diha sumala sa Leviticus 23, no? Kung imuhang tun-an mga higala og igsuon, ang Leviticus 23 nag-ingon sa dinhi nga right after gyud sa kani ang paghatag ni Amahang Yahweh sa kasuguan. Dinha sa verse 8, sa verse 8, muni ang last nga human nga gihatag ni Amahang Yahweh alang sa katawang Israel sa pagsaulog sa Feast of Unleavened Bread. Atong basahon, apan maghalad kamo kang Yahweh sa halad nga gisnasunog sulod sa 7 ka adlaw. Sa ika-7 ka adlaw mao ang usa ka balaan nga panagkatigom. Walay bisan unsa nga baluhaton nga pagabuhaton ninyo sa inalagad. So nga sa ato pa mga higalaw igsuon, ang ika-7 nga adlaw sa Feast of Unleavened Bread gihatag ni Amahang Yahweh diha sa verse 8. Muni ang katapusan nga tulumanon alang sa iyang katawhan nga pagahimuon sa fiesta sa tinapay nga walay libadora. Unya pag-abot nimo sa verse 10, dili dayon ang command nagsugod sa verse 10. Mga higalaw igsoon,
Isulti mo sa mga anak sa Israel ug ipamulong mo kanila nga sa pagsulod ninyo sa yuta nga akong ihatag kaninyo ug magaani kamo sa abot niini nan magadala kamo ngadto sa saserdote ug usa ka binangan nga uhay inunahan sa mga unang bunga sa inyong pag-ani. So dunay command din ni sa mga Yahweh nga nag-abot niya sa katawang Israel dito sa yuta nga iyang ihatag ngadto kanila sa dili pa sila mag-ani sa ilahang mga uma ang mahitabo sa abot silang uma kinahanglan ang mga katawhan magadala ug usa ka binangan nga inunahan sa unang bunga ngadto sa saserdote ug kini siya ihalad sa usa ka saserdote didto sa usa ka balaan nga dapit. Kanato makita sa verse 11 ug itabyog niya ang binangan sa atubangan ni Yahweh aron kini pagadawaton alang kaninyo sa pagkaugma sa tapos ang adlaw nga ipapahulay ang saserdote magatabyog niini. So itabyog ni siya mga higalo igsoon pagkaugma human sa adlaw nga ipapahulay. Ang pangutana kanus aman ni siya nga adlaw nga ipapahulay ang gimin dinhi nga maoy sinugdanan or maoy kanang gitawag og timailhan nga mao ni pagtabyog pagkaugma ana maoy pagtabyog sa binangan nga uway. Kay pag-abot mo sa verse 15 mga higalo igsoon gikan ni anang higayuna nga pagtabyog sa binangan nga uhay sa saserdote mao kini ang panahon diin mag-ihap og 7 ka kumpleto nga semana ang katawang Israel aron ilang sa ulogon ang Feast of Weeks ang Pentecostes. Unya sa verse 16 naadayon ang ingon nga sa pagkatapos na matangkod na ang 7 ka semana unsa may mahitabo mga higalaw igsoon pagkatapos na ang ika-50 ka adlaw mao kana ang himuon sa mga Israelitas nga maghalad sila napod ngadto kang Amahang Yahweh isip pagsaulog sa Feast of Weeks. Ang pangutana diha karon unsang sabaduha kanang giingon diha nga kanang amoro after the Sabbath pagkaugma human sa adlaw nga Sabado. Unsa man ang Sabaduha? O kanang pagkaugma human sa Sabado nga sa ato pa unang adlaw sa semana. Unsa man na siyang ang gitawag og adlaw diha? Unsa man na siyang unsay kasaulugan anang higayuna? So atong makita higalo iso nga dinhi higayuna dili kay specific ang command ni Amahang Yahweh. Kung kanus agyod magsugod o asa man ni siya nasulod ang kanang Sabado ug ang pagkaugma human sa Sabado nga gisaysay sa verse 15 ngadto sa 16 sa Leviticus 23 nga diin mao ni ang pagkwenta haron ato matumbok ang tinuod nga panahon sa pagsaulog sa Feast of Weeks. Okay? So dili kayo klaro diha. Take note mga higaligsoon. Kisa may naghatag ani og husay gyud. Kisa may naghatag ani og husay. Atong bantayan mga higalaw igsoon nga si Yeshua ang wala lituuhan sa mga Hudiyo. Si Yeshua mga higalaw igsoon. Kung atong lantawon ang Romiem chapter 10 verse 4 niingon sa dinhi. Romiem chapter 10 verse 4. Kang Mesiya mao'y gitinguha nga kalabuton sa Torah alang sa pagkamatarong sa tanan nga mosalig kaniya. Unsa di ay mga higalaw igsoon? Ang Mesiya mao'y gitinguha nga kalabuton sa Torah alang sa pagkamatarong sa tanan nga mosalig ngadto kaniya. Say may kalabuton sa kani ang Aramaic nga pagkasulti kanang gitawag dag kalabuton or goal mga higalaw igsoon saka na siya dito. So usa may kalabuton sa ubang nga version gitawag ni sa ang katapusan sa Torah, ang fulfillment sa Torah si Yeshua mga higalaw igsoon. Pero kung mo lang tao dito sa Aramaic saka na siya ang kalabuton din sa Torah. Haron atong maangkon ang tinuod nga pagkamatarong. Usa man ning ngano man day igsuon nga siya sa may mahimo ato ang kalabuton sa Torah haron nga ato maangkon ang pagkamatarong. Bantayan nato mga higalaw igsoon nga sa Matthew chapter 5 verses 17 to 18
sa 17 diha niingon siya din nga si Yahshua wala siya nianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan. So, pag-abot mo sa verse 18, si Yahshua niingon sa din nga wala gyud bisan usa ka kudlit nga pagasayloan hangtod ang tanan matuman. Ano na itong batayan ha? Nga sa ato pa, ang pag-anhi ni Yahshua mga higaluson, ihagong gituman sa sakto nga paagi ang Torah. Kay, ang nahitabo mga higalaw isuon, sa panahon ni Yahshua, ang mga Hudyo, wala na nakasubay sa tinuod yun nga pagtuman sa Torah. Wala na. Naghimo na sila og ilang mga kaugalingon nga mga tulumanon. Daghan na kaya sila ginahimo, ginagdugang nga mga tulumanon nga wala na yun nasakop kung unsaon paghatag o katumanan, sakto nga katumanan ang Torah nga gihatag ni Amang Yahweh. Muna nga si Yahshua, gipadala ni Amang Yahweh haron makita kung unsaon gyud pagtuman ang Torah. Muna ningon siya sa Romim atong gibasa ganina chapter 10 verse 4 nga siya ang kalabuton sa Torah haron atong maangkon ang tinuod nga pagkamatarong. Nga sa ato pa ang atong ehemplo, ang atong lantawon mga higalaw isuon. Kung unsaon ato pagtuman ang Torah, si Yahshua gyud. Tungod kay si Yahshua ang katumanan ni tanan. Gihatagan og perfect nga pagtuman ni Yahshua ang Torah. So siya gud atong lantawon. Dili ning mga saserdote karon nga giila sa mga Israelita, sa mga sa Parisiyo, mga Sadusiyo, mga Orthodox Jews. Dili ni ang gisgutan din ni mga higalisuon nga ato ang kalabuton nga nagtuman sa Torah mao gyud si Yahshua. Kung giun sa pagtuman, giun sa pag-fulfill ni Yahshua ang Torah, mao gyud toy ato ang kabuton mga higalisuon. Mao toy ato ang sundon. Karon ang pangutana, giun sa man pagtuman ni Yahshua mga higalisuon ang kining maong kasaulugan. Giun sa man ni siya pagtuman ni Yahshua ang maong kasaulugan mga higalaw iso. Atong bantayan nga ang ato ang manuluwas mga higalaw iso nga si Yahshua siya maoy gitawag og katumanan gyud. Siya maoy katumanan. Siya gitawag og katumanan sa Torah. Nga sa ato pa kalabuton nga ato yung kabot ang tinuod gyud nga pagkamatarong. Mugo na atong timan-an mga higalaw iso. Karon ang kining maong kapistahan sa mga semana atong lantawon kun giun sa magyud ni siya pagtuman ni Yahshua. Unsa magyoy katumanan ani ni Yahshua? Atong bantayan mga higalaw iso. Nga niining higayona ato makita nga si Yahshua gipatay si Yahshua panahon sa Pasko. Ato nakita na siya sa chapter 19 sa Juan. Chapter 19 sa Juan o sa Marcos pod. Ato po makita diya chapter 14 sa Marcos. Ang kamatayon ni Yahshua diya sa Pasko mga higalaw iso. Karon ang nahitabo ang kamatayon ni Yahshua mao kadto mga higalaw isuon ang gisimboluhan sa katong Passover. Ato bantayan nga ang kining plano niya mga Yahweh sa kaluwasan naka-set gyud diha sa iyang kapistahan. Ang kamatayon ni Yahshua mao kadto ang picture out sa Passover nga ang kahulugan ini it is a remission of our sin. Remission of our sin in kalagsoon. Unya paghuman ana nga fiesta sa Passover musunod din ang Feast of Unleavened Bread. Nga ang kahulugan ana nga sa ato ang moderno nga kahimtang karon kinahanglan ang kaning mga patubo ato gyud ni siyang wad-on sa atong kinabuhi. Nato sa ato paglikay, no? Paglikay sa pagpakasala. Ato yung biyaan ang sala. Ibiyaan nato ang sala higalaw ison. Sunod nga feast is ang Feast of Pentecost. Unsa may nahitabo mga higalaw ison? Sa human
sa kamatayon ni Yasua. Sa imuhang makita sa chapter 19 sa Juan kanya nga akong gisulti. Chapter 19 siya kanan. Ito makita diha nga si Yasua gi patay siya panahon sa Pasko. Atawa, chapter 19 sa verse 14. Ug kadto adlaw sa pagandam alang sa Pasko. Sa may ikaunom ang takna ug siya miingon sa mga Yahudim, tan-awa ni ania ang inyong hari. Apan sila misinggit nga nagaingon, pahawaa siya. Ilansang siya sa kahoy. O si Pilato miingon kanila, ipalansang ko ba di ay sa kahoy ang inyong hari? Ug ang mga saserdote sa punuan mitubag nga nagaingon, wala kami hari gawas kang Cesar. Sa verse 16 ingon siya diya, busa yang gitugyan siya ngadto kanila aron ilansang sa kahoy, busa ilang gidala si Yasua. So ato makita ang mga higalog isuon nga ang kamatayon ni Yasua naa diha gud na atol sa Passover. Karon kanus aman siya nabanhaw. Kanus aman siya nabanhaw. Dayon ato pong lantawon kung unsa man ni siyang adlaw gipatay si Yasua. Para ato matuhog mga higalog isuon. Unsang adlaw gipatay si Yasua. Kung ato ang lantawon balikan ang propesiya ni Daniel sa Daniel chapter 9 verse 27 mga higalagson. Ato makita dito nga sa tunga sa simana pahunungon ang tanan nga mga halad. So nga ang katapusang halad mga higalagson mo kato ang kamatayon ni Yasua alang sa kapasayloan sa sala. Mo sa katapusang halad. Ang kapasayloan sa atong sala yun total remission of sin. Mo to ang kamatayon ni Yasua. Nga sa ato pa, buti ingon ni Daniel nga pahunungon ang tanan nga halad. So gikan sa kamatayon ni Yasua, gikan adto wala nay paghalad-halad mga higalagson. Tunga-tunga sa semana. Okay, tunga-tunga sa semana. Unya sumala sa 19 verse 14 ngadto sa 16 sa yakanan. Pasko to siya. Passover to siya. Kanang tunga-tunga sa semana nga giingon sa propesiya ni Daniel. Passover na siya isuon. Kaya mo na ang kamatayon ni Yasua sa Passover. Unya take note nga after sa Passover, musunod din ang Feast of Unleavened Bread. Bantayan nato na sa mga higalagson. Sunod din ang Feast of Unleavened Bread. Karon, pag sunod sa Feast of Unleavened Bread, ang pagkabanhaw ni Yasua sumala pa sa Mateo 12:40, chapter 12. Verse 40 sa Matitya mga higalagson. Chapter 12. Ato lang taon. 12:40. Sa mga sayuna dito sa tiyan sa dakong isda, sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi, ang anak sa tawo usab tulo ka adlaw ug tulo ka gabi ilalom sa yuta. Nasa ato pa si Yasua dito gyud sa ilalom sa yuta within 3 days and 3 nights. Tulo ka adlaw ug tulo ka gabi igod siya dito. Muna sa taman ang mga higalagson. Nasa ato pa sumala sa propesiya ni Daniel o sumala po diha sa katumanan ni Yasua kung ano siya na namatay. Pasko man to siya, Passover man to, pista na siya higalagson. Ang Passover o ang Pasko, pista na siya nga naatol nga si Yasua gipatay. Usa na siya sa kapistahan sa mga Hudiyo. Karon atong higayona is tunga-tunga to sa semana. So unsa man ron ang adlaw sa tunga-tunga sa semana? Ato makita higalagson kung mo lang tawon ang mid of the week is mao gyud ang Miyerkules. Wednesday gyud na siya. Di ba? Wednesday, mid of the week Wednesday na siya. So karon ang nahitabo mga higalagson. Kay Wednesday man, unya sumala sa Mateo 5:40, tulo ka adlaw ug tulo ka gabi man siya dito. So pag abot ana og ang Miyerkules sa gabi si Yasua kay gilubong mga sa dayon before ni salop ang adlaw. Sumala sa Yakanan chapter 19 verse 31 higalaw isuon. Gihingagaw man gyud to siya og lubong ni Joseph, no? Kanimong lantawon mga higalaw isuon. Gihingagaw gyud siya og lubong kay kadto siyang adlaw mo to ang adlaw sa papangandam niya pagkaugma ato mo man to ang adlaw nga pahulay nya kanang adlaw nga adlaw nga pahulay matud pa sa 19 verse 31. Dako man kanang adlaw. Nganong dako nga adlaw? Because this is Haile Sabbath.
Heidi Sabat nga siya. So nga sa ato pa mga higalo igsoon, pag abot sa Miyerkules sa gabi, unang gabi ito siya. Pagka Huwebes sa gabi, ikaduhang gabi, pagka Biyernes sa gabi, ika-tulo nga gabi ito siya. Unya pagka Huwebes sa adlaw, usa ka adlaw na siya Yaswa dito sa ilalong sa yuta. Pagka Biyernes na pud sa adlaw, ikaduhang adlaw siya dito sa ilalong sa yuta. Unya pagka Sabado sa adlaw, mga higalo igsoon, ikatulo siya nga adlaw. Unya before gyud ni sunset, mga higalo igsoon. Before gyud ni sunset kay gikuha man tong lawas ni Joseph before sunset kay di man gyud nila paabtan og salop kay Heidi Sabat man gyud to pagsalop. So before sunset adto lagi tong gigingaga og lubong ang lawas ni Yaswa. Karon pagtangkod atong higayon sa paglubong nila, mo to'y pagtangkod og tulo ka adlaw. So to pa before gyud ni sunset ang adlaw sa Sabado, mo to'y pagkabanhaw ni Yaswa, mga higalo igsoon. Atong bantayan nga si Apostol Pablo nag-ingon gud siya nga ang kamatayon ni Yaswa, ang katong kamatayon ni Yaswa ug ang iyang pagkabanhaw mao kadto siya ang nahimong unang bunga. Oo. Siya mo'y nahimong unang bunga gikan sa tanan nga mga patay. Nga sa ato pa, siya mo'y unang nabanhaw gikan sa mga patay. Nga sa ato pa, siya is the first fruit. Siya mo'y unang bunga mga higalo. So sumala pa di ato makita sa 1 Corinthians, no? Corinthians. Kung imo lang taon, siya mo'y nahimong bunga mga higalaw. So first fruit ko siya. 1 Corinthians chapter 5. Kita na may galang siya mo ay nahimong inunhang bunga si Yaswa. Sa unang Corinthians ato makita da mga higalo igsoon. Ato sang pangitaon tong teksto nga nag-ingon nga si Yaswa mo'y unang bunga nga ako nalimtan mga igsoon. Chapter sa 1 Corinthians atong lang taon mga sa kung mga igsoon na ato sang atong lang taon na 1520 1 Corinthians chapter 15 verse 20. Yung sa diri mga igsoon, apan ang tinuod mao ang Mesiya gibanhaw gikan sa mga patay, siya ang nahaunang bunga sa mga nangamatay. So si Yaswa mao'y nahimong inunahang bunga sa mga patay. So kini siya nagpasabot mga higalo igsoon nga si Yaswa mao daini ang girepresentahan sa kadtong unang bunga, inunahang bunga nga mao'y halad sa mga saserdote dito sa balaan nga dapit nga gisgutan sa chapter 23 verse 11 dito sa Leviticus. Kato sa ga-picture out ito ni Yaswa. Katong inunahang bunga dito, ga-picture out to siya ni Yaswa. No naghatag to siya og panan-awon mahitungod sa umalabot nga plano ni Imahang Yahweh
sa kaluwasan sa tanang tawo sa kalibutan. Ug mao kana siya higalaw igsuon ang pagkabanhaw ni Yahshua. Gumikan sa pagkabanhaw ni Yahshua, siya maoy nahimong inunahang bunga. Nagpasabot nga unang bunga sa mga nangamatay or unang nabanhaw gikan sa mga patay. Muna siya ang representaran ni Yahshua. So kanus ama na sa nahitabo mga higalaw igsuon, ang pagkabanhaw ni Yahshua naa sa adlaw nga Sabado. Take note nga itong gisgutan kaniya, si Yahshua namatay sa adlaw nga Miyerkules, Passover to siya. Unya, right after Passover, magsunod dayon na ang Feast of Unleavened Bread. Nakuha na ito igsoon? Feast of Unleavened Bread. Sa ito pa kay tulo ka adlaw, gikan sa kamatayon ni Yahshua, nabanhaw siya, sa dili pa mo sunset ang Sabado, nagpasabot nga katong Sabado diin nabanhaw ang atong manuluwas. Mao kadto ang Sabado nga nasulod sa Feast of Unleavened Bread. Sabado to siya. Katong pagkabanhaw sa atong manuluwas. Sabado to siya nga nasulod sa pista sa tinapay nga walay labadura. Nga sa ato pa katong paghalad sa saserdote sa usa ka katong balaan nga uway, katong dito sa balaan nga dapit nga ihalad sa saserdote ang inunahang bunga, mga higalaw igsuon. Kadto siya mao ang Sabado nga nasulod sa Feast of Unleavened Bread. Pagkaugma ato mga higalaw igsuon, mautoy pagsugod og kwenta nga sa to pa Domingo. Kay sumala pa sa verse 15, the more after the Sabbath man na ang pagkaugma human sa adlaw nga pahulay. Unya kanang igpapahulaya dahil higalaw igsuon, natunong na siya sa Feast of Unleavened Bread. Take note ha, si Yahshua mo'y katumanan. Siya ang tinuod gyud na atong lantawon kung giunsa niya pagtuman ang Torah. Giunsa niya pagtuman ang Torah. May tungod sa kapistahan, may tungod sa inunahang bunga. Higalaw igsuon, pag abot na ni Yahshua, iya kining gituman sa hingpit gyud nga pagkatuman. So unsa nga pagi? Nabanhaw siya sa Sabado nga nasulod sa Feast of Unleavened Bread. Human sa pagkabanhaw niya sa Sabado nga nasulod sa Feast of Unleavened Bread, nikayab siya ngadto sa trono ni ang Yahweh. Nikayab siya. Unsang adlaw sa nikayab higalaw igsuon? Unsang adlaw nikayab si Yahshua? Kung imo lang taon mga higalaw igsuon ang chapter 24 sa Luke chapter 24 ato ang lantawon mga higalaw igsuon para ato gyud sa nga klaro. Lantaw po ko sa akong record mga higalaw igsuon kay at the same time ga-record ko para po sa broadcast na to ugma, no? Alas 2 ato alas 3 human ani mag-editing na po ta dayon human nato sa editing kwanta kani ang kwanta ng panagita finalize na nato ang record para broadcast na po nato ugma. So atong makita mga higalaw igsuon na dinhi sa kapitulo 24 sa Lucas ay tungod sa pagkayab ni Yahshua. Sa verse 1 ingon sa dinha, ug sa unang adlaw sa semana sa pagkakilom-kilom, sayo kaayo sila miadto sa lubnganan, dinala ang mga pahumot nga ilang giandam. Kisa maning niadto sa lubnganan mga higalaw igsuon, si Miriam ni kun imo lang taon ang yakanan chapter 20 mga higala o igsuon. Chapter 20 sa yakanan verse 1 gihingan lang din ug sayo sa unang adlaw sa semana si Miriam Magdalena miadto sa lubnganan sa mangitngit na nga moto pag-adto ni Miriam, no? Unya dinhi sa chapter 24 sa unang adlaw sa semana sa kilom-kilom sayo kaayo ni adto dito sa lubnganan, sila ni adto sa lubnganan dinala ang mga pamot. Si Miriam ni siya mga higalaw igsuon ang niadto dito. Si Miriam ni ang niadto dito nga nagdala sa mga pahumot unsa may nahitabo mga higalaw igsuon. Take note sa unang adlaw sa semana
kini pulong diri nga unang adlaw sa semana, kung imo ni siyang lantawon mga higalo ison dito sa Hebrew nga statement sa Hebrew. Barison dito. Barison ba sa buwa. Barison ba sa buwa. Ang kanang statement ba nga sa unang adlaw sa semana. Barison ba sa buwa. Nga sa ato pa higalaw isuon. Wala dili ka makita ito yung reason. Ang imo ang naa dito is barison. Ba sa buwa. Unsa may kanang barison? On the first sa una. Munay barison, una first. Ba sa buwa. Unsa man ang word nga sa buwa? Sa buwa sa Hebrew mga higalo isuon, sa Bisaya simana na siya, simana. Barison sa buwa ang kahulugan ana sa unang semana. Sa unang semana. Ngano man nga hisgot man og unang semana. Pero imo makita diri kalog isuon sa mga Christians translations. Naanay adlaw nga gibutang diya na nag-insert nga unang adlaw sa semana. Pero dito mo ni sa lantawon sa Hebrew is barison sa buwa ra gyud na sa dito. Walay yom, walay adlaw mga higalaw isuon. So naay problema sa kuan ani kaning translation. Bisan pa kining the word of Yahweh nga Bible, kaning the word of Yahweh. No? Kunin mo lang taon ang Luke chapter 24. Atong lang taon mga higalaw isuon para ato gyud nga makuha, no? Kinay sa kasulatan dinhi nga the word of Yahweh unya nantawa ang chapter 24 verse 1 sa Lucas. Niyo sa dinhi. Now upon the first day of the week. Ang word nga day mga higalaw isuon is naka slanting, no? Unya na siya footnote number. Ang word nga day na siya footnote number nga 113. Unya pag-abot nimo sa iyang footnote, nimo lang tawon, ningon sa dinhi. The word day is not in the Aramaic text. Nga sa ato pa kanang word nga day or adlaw diha sa Luke chapter 24 verse 1 Yakanan chapter 20 verse 1 o dito po sa Marcos o dito po sa Matitya higalaw isuon. Dito di ay sa Aramaic wala nang pulong nga adlaw dito. Wala nang pulong nga adlaw. Ang naa dito is barison sa buwa. Nga sa to pa on the first week. Nganong man nagisgot man dinhi ang kasulatan og on the first week. So medyo na ay problema sa translation. On the first week ang gisgutan diha. Nga sa unang semana. Nga sa ato pa nga pinulungan. Sa unang semana. Nganong man nagisgot man diha si Lucas, si Yakanan, si Marcos, si Matityo ug unang semana. Sumala pa sa original na translation nga pinulungan sa kasulatan. Nganong unang semana man nagpasabot ay higalaw isuon nga atong higayuna nga niadto dito si Miriam dito sa lugnanan mao kadto ang pag-ihap nila sa 7 ka mga semana haron ilang masaulog ang Pentecostes. Mauna nga dinha sa verse 24 sa Lucas ningon siya sa unang semana. Kay katong pag-adto ni Miriam dito, mao kadto ang sinugdanan nila sa pag-ihap sa unang semana. Ngadto sa ikaduha nga semana, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ngadto sa ikapito. Mo ni iyang gisgutan dinhi nga sa imo lang taon sa original nga pagkasulat. Ang statement dito is barison basabuwa nga sa unang semana. Kay gakwenta di ay ni sila igsuon og 7 ka kompleto nga semana haron ilahang masaulog ang Feast of Weeks. Nakuha na ito na mga igsuon, mga higala, no? Kani di ang pag-adto ni Miriam dito, mauto ang pagkwenta nila. Dito mo to'y magsugod sila sa kwenta. Mo man to ang pagkabanhaw ni Yasua.
atong higayon na kanang sabat diha nga giingon sa Leviticus 23 verse 11, kanang sabat diha nga gihisgutan, nasulod na siya sa Feast of Unleavened Bread. Maingon nga pagkabanhaw po ni Yaswa sa adlaw nga sabat, nasulod gyapon sa Feast of Unleavened Bread. Perfect yun ang pagtuman ni Yaswa Galawson. Muna nga sa verse 18 sa chapter 5 sa Matitya verse 18, naingon siya din walay bisan usa kat kudlit nga pagasayluhan kung dili matuman ang tanan. So tumanon guna ni Yaswa ang kanang pista nga kasaulugan diya sa Leviticus 23 verses 11, 15 to 16. Ang gitumbok diha si Yaswa diha na higalawison. Kanus siya mabanhaw ug kanus siya mukayab. Karon ato nakita nga nabanhaw siya before gyud mo sunset ang adlaw nga Sabado. Unya sa man hitabo mga higalawison. Nga pagkabanhaw niya sa Yakanan chapter 20 mga higalawison, pagpakita ni Yasua ngadto kang Miriam unsa may nahitabo mga higalawison. Yakanan chapter 20 na diri sa verse 13 mga higala o ison. Diri ato makita 13 ang babaye no niadto sa dito sa luganan niya, pag-abot niya dito wala naman ang lawas niya, so nagilak siya. Unya ang nahitabo siya swa nagpakita kaniya pero wala pa siya nakaila anang higayuna. So nadra sa verse 16 ningon siya og siya swa miingon kaniya, Miriam. Siya milingi og miingon kaniya sa pinulungan nga Hebrewanon, Raboni, nga sa ato pa akong magtutudlo. Unya siya sa miingon kaniya, ayaw ako hipkapa kay wala pa ako makasaka ngadto sa akong amahan. Apan adtua ang ako mga igsuon ug sugin di sila nga akong musaka ngadto sa akong amahan ug inyong amahan ang akong Elohim ug inyong Elohim. So pagpakita niya suwa mga higalawison right after siyang pagkabanhaw, wala gyud siya pahikap. Wala gyud siya nagpahikap, no? Wala gyud siya nagpahikap. Sa unsang rason? Tungod kay wala pa siya nakasaka ngadto sa iyahang amahan. Yes, wala pa siya nakasaka. Yang giingnan sila ni Miriam, adtua hinuon ako mga igsoon. Adtua. Lantawa ang verse chapter 24 sa Luke mga higalawison. Unsay nahitabo niini na dinha sa chapter 24, no? Yang pag-abot ni Miriam aning higayon na dito, papakita niya kang Yasua. Ang nahitabo ani giadto niya ang iyang mga igsuon. Nada sa verse 10. Nataw sa verse 10. Ug ang nagsugilon ini ngadto sa mga apostoles mao sila si Miriam Magdalena o si Jonathan, si Yohana o si Miriam nga inahan ni Jacob ug ang uban pang mga babaye nga kauban nila. So gisugilon. So apan ang ilang pagkabati kini mga pulunga daw sa limuang lamang ug sila wala tuuhi nila. Apan si Kefa mitindog ug midalagan paingon sa lunganan ug sa pag tikubo ug sa paglili pa niya mao na lamang iyang nakita ang mga panaptong lino ug siya ni pauli ug nahibulong sa nahitabo. Ug sa maong adlaw nga sa to pakatong adlaw din ni adto mga higalawison si Miriam dito. Ug niya nang adlaw sa to pakatong adlaw nga pagpakita kang Yasua, wala pa nagpahikap si katong adlaw nga nagpakita si Yasua kang Miriam, wala pa siya nagpahikap, no? Wala pa siya nagpahikap. So unsa man hitabo, giadto niya mga isuon, no? Sila ni Yakanan, si Miriam nga inahan niya Jacob
uban pa nga mga babae ng ilahang kauban. Giadto nila mga higalisod. O sa pag-adto nila dito, niya ng adlaw, duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganan og Emmaus nga mga napulog duha ka kilometrahe gikan sa Jerusalem. Nagsultihanay sila mahitungod niining tanang mga butang nga nagakahitabo. Usab tang na nasultihanay sila, ug na nagpangaton anay sila, siya sa ni duol ug gikuyog kanila. Apan sa ilang mga mata napugnan aron dili sila makaila kanila. O siya miingon kanila, unsa ba kining inyong gistoryahan samtang nagalakaw kamo ug masulubon kamo. Ug ang usa kanila nga ginganlan og si Cleopas mitubag kaniya, ikaw ra ba ang bugtong dumuluong sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga butang nga nahitabo dito sulod niini mga adlaw? So si Cleopas presiyaswa ato, yaswa to. Unya niingon siya, wala ba ikaw ra dumuluong baka nga wala ka na nasayod sa mga butang nga nahitabo dito sa Jerusalem? O siya nang utana kanila, unsa bang mga butang nga? O siya miingon kaniya, may tungod kang Yasua nga Nazaret nun. Yang gisaysay katong kamatayon ni Yasua. Yang gisaysay mga higala o igsuon ang mahitungod sa kamatayon ni Yasua, atong paglansang sa mga sa lawas ni Yasua dito sa kahoy. Sa verse 21 ningon siya diri, ug naglaom unta kadto kami nga siya maugayod ang magtubos sa Israel. Oo, ug labot pa nining tanan, ikatulo na kaadlaw karon. So to pa 3 days sa to pa masabot ginato nga Miyerkules itong iyang kamatayon. Ug nabanaw si Yasua pagka ikatulo ka adlaw. Gikan atong higayon sa paglansang ni Yasua. Niingon pa si Cleopas nga ikatulo ka adlaw na gikan karon sa maong panghitabo. So sa ato pa mo coincide dito sa giingon ni Yasua nga siya magpabilin dito sa iyo, ilalom sa iyo sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Unya niya nang higayon namang higayon sa pagbanhaw niya, wala siya napahikap kang Miriam. Unsa man hitabo pa gyud? Kung atuon nimo ang verse 29, ana mga panghitabo no? Ningon sa dinhi, apan gipahawiran siya nila nga nagaingon, pabilon uban kanamo kay hapit na mugabi ug nagakasalop na ang adlaw. So sa to pa manug salop na ang adlaw mga higalig. So take note nga kani siya is Feast of Unleavened Bread ni siya. Kay human sa kasaulogan sa Passover, musunod man dayon na ang 7 ka adlaw nga pista sa tinapay nga malilabadura. Sa ato pa kini siyang ikatulo ka adlaw gikan sa kamatayon ni Yasua, pista sa tinapay nga walay libadura. Ug kanang Sabado nga nasulod sa pista sa tinapay nga walay libadura. Unsa man hitabo mga higaligsoon? Kanang hapit na gud mosalop ang adlaw, sa ato hapit na pud mosalop isuon ang katong maong adlaw, no? Adlaw sa Sabado. Uy siya misaka kung may pabilin uban kanila. So dayon man ana sa nagtambong siya sa kananan uban kanila, siya may kuwag tinapay ug nanalangin ug kini iyang gipikas-pikas ug gihatag kanila. Naay breaking of unleavened bread, no? Nagpikas-pikas sila. Pista man to sa tinapay nga walay libadura. Nagpikas-pikas sila nga sa to pagkasalop na sa adlaw. Sa pinahitabo mga higaligsoon, nang gabi na sa to pa pagsalop sa adlaw, nisulod na dayon na ang adlaw nga Domingo. Di ba? Kaya mo man na ang break of the day sa biblical calendar, nisulod dayon na ang unang adlaw sa semana. Okay, kung sa manahitabo mga higaligsoon, aning higayon na. Kasi nakiguban siya sa mga pisoles sa panahon sa ila ang panghaon. Unya sa man hitabo igsoon gisugilan katong hitabo nila dito sa nalakaw sila sa Emmaus, naglibog sa kisa matong tawo nga atong ikauban. Yung murag naalimukawon sila atong higayuna. Unya nitubag din ni kalit sa igalaw igsoon. Nitungha man diha si Yasua, no? Nitungha diha si Yasua. Unsa sa pagtungha ni Yasua igsoon, nagpahikap niya siya na sa verse 39. Tan-awan ninyo ang ako mga kamot o mga tiil nga maugayon ako. Hikapan ninyo ako og tan-awa. Kaya ang espiritu walay unod o mga bukog sama sa inyo nakita nga ania kanako. Nasa ato ba kay galigso nagpahikap na sa papakita. Human na ni salop ang adlaw. So human sa salop sa adlaw is Domingo na siya. Sa to pa
Inihigayuna, nagpahikap na siya sa unsang rason. Tungod kay nakasaka na siya dito sa trono sa langit sa iyang amahan, nga mao si Amang Yahweh. Yes, nakasaka na siya dito. Sa pagpakita niya kay Miriam, wala pa siya nagpahikap tungod kay wala pa siya nakasaka. Di ba? Mo ito rason. Unya karon dinhi sa pagpakita niya sa mga tinud-an, nagpahikap na siya sa rason nga nakasaka na siya dito sa trono sa amahan. Nagsimbolo nga kadtong pagsaka niya dito sa trono sa amahan, mao kadto ang pagtabyog sa binangan nga uhay sa mga inunahang bunga. Kanus man to nahitabo? The more after the Sabbath, sa to pa Domingo, sa to pa katong Domingo ha, mao kadto ang Domingo nasulod sa Feast of Unleavened Bread nga nagrepresenta ito sa pagkabanhaw ni Yahshua. Nagrepresenta sa pagkabanhaw ni Yahshua. Kanus agituman ni Yahshua pagka Domingo nga nasulod yapon sa Feast of Unleavened Bread. Nikayab si Yahshua dito sa trono sa langit. Sa trono ni Amang Yahweh. Mao kadto ang pagkayab ni Rabbi Yahshua, mga igaloy-so. Mao kadto ang gisimboluhan sa inunahang bunga. Mao dito ang pagkayab ni Yahshua dito. Mao to ang sinugdanan diin mo ihapta sa pito kasi ka kumpleto nga semana aron atong sa ulogon ang pista sa mga semana. Mao dito ang sinugdanan, mga igaloy-so. So asa man ron matunong sa ato ang pagsaulog. Ang ato ang pagsaulog, mga higalog-suot, kung imo lang tawon ang ato ang pagsaulog sa Feast of Unleavened Bread, ang Domingo adto higalog-suot ug katong Sabado pizza 19 pizza 20 sa Abril. So katong pizza 20 sa Abril mao to ang unang adlaw sa semana, or mo tong gitawag og moro after the Sabbath. Mao tong gitawag ang pagkaugma human sa Sabado. Sa to pa kanang Sabado diha ug ang pagkaugma niana kanang duha ka adlaw, ang Sabado ug ang pagkaugma human sa adlawng Sabado, puros na siya nasulod sa Feast of Unleavened Bread. Nako na to mga igalaw-ison, puros na siya nasulod sa Feast of Unleavened Bread. Nga sa ato pa, kung imo na pisag kwentahon, dito guna siya nagsugod, mga igalaw-ison, sa pizza 20. No? Pizza 20 guna siya nagsugod. So, ihap ka na pizza 20, mo to'y unang adlaw. So, dito na nagsugod ang first week. Muning giingon din ni Yahshua sa Lucas 24, nga sa unang semana, si Miriam ni ato dito, kay nga naman, kalisalop naman ang adlaw nga Sabado dato. Magkwenta naman sila atong sugod ug pito ka kompleto nga semana aron ilang sa ulog ang Pentecostes. Di ba? Munang iyang statement dito sa Lucas 24 on the first week sa original nga version. Barison basabuwa. Meaning to say, sa unang semana, dili sa unang adlaw sa semana. Kay imo nang nantawon sa original gyud nga pagkasulat, barison basabuwa ra man. Ningon sa dinha nga sa unang semana. Ngano ningon man sa unang semana? Kay kadto di ang pagkabanhaw ni Yahshua, mao ditoy sinugdanan nga mag-ihapta og pito ka kompletong semana aron atong sa ulugon ang iyahang pista sa Pentecostes. Muna ang gisimboluhan, mga igaloy-suot, sa unang bunga. Kini di ay nagpakita nga ang hingpit nga nagtuman ni mao gyud si Yahshua. Mao gyud si Yahshua. So kanus aman to gituman ni Yahshua ang pagkwenta sa pagsaulog sa Pentecostes. Didto gyud nagsugod sa iyang pagkabanhaw. Didto nagsugod sa iyang pagkabanhaw. Nga sa ato pa ang Domingo nga nasulod sa Feast of Unleavened Bread. O kanang Sabado muna disperas sa pagkayab ni Yahshua. Disperas sa pagkayab ni Yahshua. Unya kanang Sabado ha, muna sa higalag-suon ang timailhan nga magsugod na sila ihap sa unang semana. Okay. Complete 7 Sabat man na. Complete 7 Sabat. So katong Sabado di inabanaw siya sa motoy timailhan nga kanang mga inadlaw human adto mo toy unang semana. Mo toy unang semana nila. Nas diin sila magkwenta
hangtod na sa 7 ka kompleto nga semana aron ilang sa ulugon ang Feast of Weeks, mga igaluso. Karon natunong ba ang atoa? So imo na siyang pintahon gikan ato sa 20 sa Abril. Katong 19 gikan sa 19 adlaw Sabado man to siya, 7 ka Sabado gyud ato nitangkod atong Pizza City sa John. Nitangkod Pizza City sa John. 7 ka kompleto nga semana. Pagkaugma ato kay more after the Sabbath man, mo to siya ang gitawag og Pentecostes. Munang na itabok nga June 8 ang ato ang celebration. Yes, nahimo June 8. Pero na ato lang nga nahimong kani ang nagkadungan ang celebration sa Pentecostes sa mga Christians, mga igaloisor. Now, nato pero wala na nagpasabot nga ang ato ang gisunod mao na to ang ilang schedule. Ang atong gisunod diha kung giun sa gid pagtuman ni Yeswa, dili ang ilang schedule, mga igaloisor. No? Okay, mana nahitabo na siya. Nahitabo na ang pagtuman niya sa hingpit sa mga pesta before pa ni imitate ni sunod ang mga Kristiyanos sa maong kapistahan. Pero humana na gituman na ni Yeswa. Kaning pan-adlaw di ta nagsugod, mo gyud na ang adlaw nga gituman ni Yeswa. Nga sa ato pa sa kanang Sabaduhang sa iyang pagkabanhaw, Sabado na siya nga nasulod sa Feast of Unleavened Bread. O sa iyang pagkayab ngadto sa langit, mo na siya ang pagkaugma human sa Sabado nga nasulod gyapon sa Feast of Unleavened Bread. Muna nga ang ato ang Pentecost is natunong sa June 8, mga higala o ison. Okay? So, dalaygon kin siya mahang Yahweh, no? Nga ato ang na kwinta kung kanus agyud ta magsugod sa pagkwinta sa unang semana, ikaduhang semana, ikatulo ngadto na sa ikapito. Aron ato ang matumbok ang panahon di nato sa ulugon ang Feast of Weeks, mga higala o ison. No? So, karon ato ang pag-isigutan ang ikaduha nga bahin nga itong isigutan, mga igaloso. Kining nahitabo karon sa Israel. No? Kining nahitabo karon sa Israel. Kining pagpamumba karon sa mga nuclear site sa kini ang Iran, gumbahan nila, mga igaloso. Ang Israel mahimong dili ni siya maoy atong mga pangalantaw lang nga dili ni siya maoy makahimong makapalumpag sa Iran. Ini mo lang tawon karon ang ilahang gipaningkamutan nga dili makakontinue ang Iran sa pagdevelop og mga nuclear weapon. Kaya ang puntaryawan po si Iran ang Israel man. So ining higayon na mga higaloisoon. Dili lang kay ang Iran ang kontra sa Israel, daghan po kayo, no? Daghan po kayo. Unya, kung ato ang lantawon ang nahitabuan ni, nay propesiya diha sa Oseas chapter 5 nga igaloisoon. Muni ato ang ginalantaw. Oseas chapter 5 verse 12. Ningon siya dinha. Busa alang sa Ephraim, ako nahimong usa ka tangkog. Ug sa balay sa Yehuda, maingon nga usa kapag donot. Kuan ni siya igsoon. Ani mo ni siya lang tawon, mahitabo nga ano siya, medyo maapiki. Abot gyud ang panahon nga maapiki gyud ang Israel. Aning higayonan. No? So muna siya atong ginalantaw. Ato ang mga ginasunod na usa nato ni mga panghitabo karon. Ug asa ni siya padulong, no? Kay ang mga propesiya ato ni sang gilalantaw, ang katumanan nini karon nga mga adlaw gyud. No, kanang mga panahon na. Una sa verse 13 ingon sa dinhi, ug sa pagkakita sa Ephraim sa iyang sakit, ug sa pagkakita sa Yehuda sa iyang samad. Nasa ato pa ang kanang Yehuda, mga higaloisoon, mo ni siya karon ang mga katauhan karon nga namuyo sa Israel kay mo pa man ang tribe of Judah. Kung mo lang ng tawon, majority of the tribe of Judah mo pa na nakabalik karon. So muna silang gitawag og Judah. Ug kaning Ephraim karon nga kinsa man nga nasod ang Ephraim. Walay laing nasod isuon mong itres sumala sa history.
Ato na siyang tunan unya, no? Ato na siyang tunan unya. Kung kinsa guni sa si Ephraim karon, usa ka dako nga nasod nga alay gyapon karon sa Israel. Pero usa ingon dinhi sa verse 13, si Ephraim mahimong may sakit dili makatabang na Yehuda. O si Yehuda usab dunay samad. Mas ato pa problematic kining nasod, both Israel kaning modern Israel karon o kining gitawag og Ephraim, dunay problema sa ilahang mga nasod. Nga magpatabang unta si Juda kay Ephraim, pero si Ephraim dili pud siya makatabang tungod kay doon na po siya sakit. Si Juda po di na siya kalihok kayo kay doon na siya samad. Muna siya atong lang tawon mga higaloyso. Kung imo lang tawon karon ang nahitabo pagbomba ni papabomba ni Netanyahu dito sa Iran, ni-declare ang United States nga wala may connection sa pagpamumba sa Israel ngadto sa Iran. So medyo dihado, medyo ni-atras ang USA karon, no? Nga dili sila mangilabot sa pagpamumba sa Israel ngadto sa Iran. Hinungdan nga ang United Nation, ang United Arab Emirates, may usab ang daghan nga mga nasod karon nga nikondenar sa gibuhat sa Israel. So kining Israel karon mo man siya karon ang prophetic Judah, kay sila pa man ang nakabalik diha karon sa yuta sa Israel. Prophetic Judah na siya. Ang nahitabo mga iglesia, ang matod pa din samdan. Nga sa ato pa doon na po, dili lang kay Iran yang problema. Bisan pa man sa ilahang nasod ko o galingong nasod, problemado. Masama po'y samad, masama po'y sakit ni Ephraim. Kung mo lang tao ni Galawis, so ang grabe po ang kuanron, ang kinigitawag o protests. Grabe protesta, may tungod sa migration. No? Grabe, ako yung problema po dining maong nasod modern Ephraim karon. May tungod sa grabe nga protesta sa ilang nasod. May tungod sa ilahang pagban sa mga illegal migrants, mga igalagsyon. Dako kay ang problema po nila. So kanang higayon na muni dili siya kalihok sa Ephraim, dili siya katabang ni Yehuda. Si Yehuda dili na po siya maglisod na po siya diyok sa pagalingon. Time will come. No? Time will come. So, ato ang makita nga kini siyang panghitabo karon kung asa ni sa padulong, no? Kung mahimo gani nga mumrog madihado na si Israel, ang Israel ang higayon na unsa may mahitabo mahigalason atong padayon ang verse 13 ingon sa dinhi, ug nagpadala ngadto sa hari nga si Yareb, unya miadto ang Ephraim sa Assyria, ug nagpadala ngadto sa hari nga si Yareb apan siya dili makahimo sa pagpaalin kaninyo ni sa pag-ayo sa inyong samad. Atong lang tawon kung asa ni siya padulong mga igaloyso. Kung asa gini siya asa gud kutob ang isog ani nila, no? Kung mawik ba ang Israel, mawik ba ang alay sa Israel? Kay matud ni pagwik ani nila asa may nahitabo, muadto sila dito sa Assyria. Ang modern Assyria karon, kanang mga tao sa Assyria sa una mga igaloyso, kung imong i-trace ang ilahang kani ang agi kung asa ni sila karon, mutumbok nga kini mga tao sa Syria sa una muni mga tao karon nga naa sa Germany, muni ang German people. No, ato nang tun-an unya, ato nang i-prove nga kini mga tao nga namuyo sa una sa Syria muning mga sa Assyrian empire sa una, muni ang mga tao karon nga namuyo sa modern Germany karon. So, ang mahitabuan ni mga higalog isuot, asa man ang Germany karon, naa sa European Union, naa sa Europe. So, kining ang mahitabuan ni muni atong ginalantaw, nga kung mawik gani ang Israel, asa ang iyang mga allies mawik tungod sa kay sa nagkalain nga problema pod sa ilang nason. Wa dili na sila makalihok silang ugalingon, muadto sila sa European Union, maadto sila sa Germany. Muni akong ginahulat yun mga igaloyso. Muni akong ginabantayan.
naay propesiya diha sa Daniel, no? Nilapas na to usa ka oras, no, nga ato ang pag record kay kini siya ato po ni siyang i-play ug mga adlaw, no, ug mga adlaw sa atong radio broadcast. Ang Daniel higala isuon chapter 11 verse 40 atong tun-an ni siya, no? 11 chapter 40 chapter 40 sa Daniel 11 asa diri mga higala isuon. Ug niadtong panahona sa katapusan ang hari sa bagatan musukol kaniya ug ang hari sa amihanan musulong batok kaniya ingon sa alipulos. Uban sa mga karo nga igugubat ug uban ang mga magkakabayo ug uban ang mga daghang mga sakyan sa gubat. Ug siya musulod sa kayutaan ug mulukop ug muagi lamang. Siya usab musulod sa mahimayaong yuta ug daghang kayutaan ang mga daog apan kini makagawas sa iyang kamot nga mao ang Edom, ang Moab ug ang pangulo nga labaw sa mga anak sa Amon. Nga sa ato pa higalaw so nagisgutan dinhi nga hari sa habagatan musukol sa hari sa amihanan. Ang hari sa habagatan musukol sa hari sa amihanan. Matud pa sa mga Bible scholars, ang hari sa habagatan mao kana or ang king of the south is ang Iran karon mga higalaw so. Ang Iran mo nagilalantaw karon nga king of the south. Musukol siya sa hari sa amihanan. Ang king of the north is ang Germany mga higalaw so. Yes. Maugod na wa gid tay laing gilantaw ani gisunod. Ang king of the north is ang Germany. Nga sa ato pa kini karon ang Israel ug iyang mga allies. The moment nga mo weak sila tungod sa problema sa ilang nasod, asa sila moadto sa kang Assyria sumala sa propesya ni Osias. Unya inug-adto dito ni Osias, ang king of the north mo sulong sama sa usa ka alimpulos ngadto sa king of the south nga mao ang Iran. Nga sa ato pa ang mopulpog sa Iran ang king of the north. Higalaw ison. So muna siya itong nilalantaw karon. If ever nga dili pa ni siya mahitabo, dalaygon sa mga Yahweh. No, kay dili maatol sa tuan ako nga kalisod. Pero kung mauna ni siya ang panahon ni Galayson, ato gyud nga makita o ma-witness sa ato mga mata ang mga fulfillment sa propesya sa ato mga panahon karon. Muna nga karong mga higayon na dili ang panahon nga kita maglaroy-laroy sa atong papangalagan. We have to take seriously. Kinahanglan magmaisugon ta o kinahanglan matagos sa matinud-anon ta sa papangalagan. Kay ang panahon ato nakita nga haduol ra gyud ang pagbalik ni Rabbi Yasua. So dalaygon sa mga Yahweh nining nining mga panahon na nga diin kita nakahisgot sa iya mga balaan nga pulo. Salamat sa naglantaw. Thank you so much, no? Isuon Lorena Malinaw Ansero. Shalom. Shabbat Shalom Elder from Calero Ida. Shalom, no? Shabbat Shalom. Mga pangumusta sa mga kaigsunan din sa Calero Ida. Pangumusta ni Elder Ernel Rivera, no? Uban sa mga kaigsunan diha. Nung usab si Soon Randel Acero. Asa dapat imo Ida Elder sa Negros Oriental kinsa imo ngalan. Negros Oriental diri sa Bayawan, nasa Bayawan. Bayawan City sa Negros Oriental. Kinsa imong ngalan? Yes, this is yung isuon, ubos si isuon si Elder Mike Montilla. Elder Mike Montilla. Salamat sa paglantaw o sa tanan nga nag patalinghog nini ato ang pag sibya sa kanginan, no? Sa DYIB 96.1 Voice FM. Salamat sa iyong pagpatalinghog. Kabay pa siya mga Yahweh magapanalangin sa mga pulong ato ang nakatunan. Atong ipadayon ang ato mga pagtuon sunod na pod Sabat, no? The same time 8 to 9 ato ni siyang himuon gyud matag Sabat sa gabi mga igsoon. Ang pagtuon sa mga pulong ni Amahang Yahweh dinhira sa kasikas sa kamaturan.
Shalom, dahang salamat sa inyong pagtanaw. Hallelujah. Don't forget to share para nga ato sa mapaambit ang mga pulong ni Imang Yahweh ngadto sa mga nagahigugma sa papangita sa kamatuoran. Hallelujah.